161 pesos ang gipangayong aumento sa suhulan sa mga kawani nga anaa sa Region 7. Ang Trade Union Congress of the Philippines, TUCP, formalang may file sa mga petition for wage increase sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, RTWPB. Si Chona Carion sa report. 161 pesos across the board ang gipangayong wage increase nga giduso sa TUCP sa wage board karong adlaw. Gusto nilang idugang kini sa 353 pesos nga minimum wage nga gidawat karon sa mga kawani sa Metro Cebu. Mato ni Attorney Jonas Asis, Regional Vice President sa TUCP, nga ilang nauyunan ang pagduso sa petisyon tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa basic commodities o nagunang panginahanglanon. Ilang gipasabot nga wa mabatyagi sa mga konsumidor ang pag-uso sa presyo sa produktong petrolyo. Matud ni Asis nga malambuon usab ang ekonomiya sa nasod ug angayan lang nga ipaambit sa mga negosyante ang ilang kita ngadto sa ilang mga kawani. Wala tay supervening event nga nahitabo. It's just that kinahanglanon na gyud ang wage increase. While it is true that natay mga decrease karon sa mga gasoline, no, mga fuel, but ang mga tao wa man naka-feel ana. Hatagan na og saktong pahat, saktong abahin ang mga mamumuo kay di man nato malilong tipikong kabahin sa kalambuan sa ekonomiya anaaman ang mga mamumuo. Niadtong Septembre sa milabang tuig, ang 13 pesos nga kaniadto cost of living allowance gidugang na sa minimum wage. Awhag sa TUCP sa ubang labor groups nga paluyuhan ang gipangayo nilang aumento sa suhulan sa mga mamumuo. Chona Carion, Balitang Bisdak.